Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, pandemya pamanta karong panahona, kapuso apan atong suruyon nindot sa bisan virtually man lang ang dakbayan sa Ormoc sa probinsya sa Leyte. Unsa may angayan natong mahibaw-an sa ilang mga palisiya nga gipatuman karong panahona ug unsay mga lugar nga maanindot kayong suruyon karon sa ilang dapit. Makauban ta karong buntaga, Chairman sa Committee on Tourism sa ilang City Council, Councilor Perok Rodriguez. Good morning, Konsihal. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta karong buntaga, sir? Mayo, Nick. May buntag atong tanan na maupay nga aga sa atong kapaminaw karon sa GMA Live. Daghang kay salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unahon nato, sir, kumusta man ang inyong COVID-19 situation sa Ormoc City? Like sa lain lugar, musaka, makanaog ang mga cases daily, but we are trying to limit it, maintain ato dyan mga bantayan ng atong mga cases, nga, especially ka ng mga sikat, ato yung matagaan pagtagaan, mada sa hospital or ma-isolate na ito para din makakalap sa lain mga tao. So, pamahitabo ang pandemya, sir, o bisang hantod karon. Unsa may mga sagad nga dagsaan sa mga tao diha sa inyong dapit sa Ormoc, sir? Uwa pa itong pandemya, daghan mga rin sa Ormoc, tanaw sa atong pineapple plantation kay Lado Mantana. Nasa to sa Lake Danao, kay Pabugnaw ka, lugapo atong sirin kay ang place. Sa pag-abot sa pandemya, sir, paghitabo ini, unsa may epekto nini sa atong industriya diha sa Ormoc City, sir? Dako ni siya o epekto sa atong mga sites kay maglisod na magsud mga tao atong una, magtugong manta, only taga Ormoc niya, nasa mga balaod nga mga bata di Kalakaw, ang mga senior citizen di sa Kalakaw. So dako itong apekto, dako kapagkanaog. But we found out later on, storya ang hotel industry, nga ato magamit sila sa atong isolation and quarantine area. Karong panahon na, sir, kumusta naman ning open na bata sa atong mga tourist attractions diha? Karon July kay mula ingon karon nila kuno nga marang kunog suga, paong siga, pero karon sa July open ta. Ang atong tanan tourist sites from private to government-owned facilities open na siya. Makasuroy naman din sa Ormoc, we are all welcome. Ang policy ninyo, sir, for mga local tourists, sir, gikan sa province, sa region, maglahi ba po ni sa gikan sa ubang rehiyon pod? Ang atong karong polisiya sa atong health protocols, ang amo dire sa lalanta sa probinsya, sa region 8, all welcome mo sa atong dakbayan. Ang amo lang pa ngayon is QR code. Then after that, wala na. Kasunod na mo inanap. Ang sagawa sa probinsya or sa region, muna na karon outside the region. Outside the region, we need a PCR test or antigen test na to prove that you are negative. But in the region, you are all welcome. You were saying na kaganihan siya sa atong kipasigarbo gyud kayo diha sa dakbayan sa Ormoc, sa unsa man nga produkto ilado kayo ang Ormoc City, sir, ug nganong di kini angayang palabyon sa mga tawo nga bisita sa dakbayan? Since pagkabata ka nako, ang angay jud ang pinya. Number 1 yun ang pinya. Kaya nga itong pinya dito, tamis kayo, lami kayo. Yan kaduha ka nang among tawag kasama cake. Lami sa kayo na siya. Karang doon ka butang, mo doon na atong mahog ng pasigarbo nga pasalubong na mo dadon dyan. Why should people come to Ormoc kuno, sir, bisan kon nagka-pandemya patarong panahon na? Well, first of all, to reassure you, our place is safe for you to bring your family. Masuruin mo. We have the malls. We have the mountain resorts. Nami Lake Danao, beaches. Nami mga resorts. Yeah. Nasa kung gusto mo party, celebrate yung birthdays, nami different places for you to come. Alright, to cap this off, Konsihal, kung doon na kay buot ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers nagtan-aw rong buntaga, imbitasyon gikan ninyo diha sa Ormoc City. May hapon na tanan again. Good morning. So I would like to really invite all of you within the region, please, even outside the region, to come to Ormoc, see the place. Because, ang pagplano sa Ormoc karon hindi lang ikot kay pandemya. Pagplano na taon sa mitabo next year, the year after, kay kaning pandemya, matakibaw. But we have to go on. Nagsaming plano dire, ang among number 1 plano karon, nagsugod na karon ang among convention center. We want Ormoc to be the hub sa MICE. The second na nami karon mangrove area amo nang gibutangan karon walkway, pathway
mahuman na within the year. So we are moving. Definitely we are moving. And just like our mayor said, Mayor Richard I. Gomez, together with his spouse, Congressman Lucy Torres, na we should not stop because of the pandemic. We should move on, prepare ourselves that when we open into new normal. All right, with that, we'd like to thank you, sir, for joining us this morning. Paghatag na mong preview kung unsay among angayang bisitaon sa Ormoc City. Makapuso ang chairman silang Committee on Tourism sa City Council, Councilor Peroc Rodriguez. Daghang salamat, sir. Thank you. Thank you, Nick. Salamat, sir.